Good kadali. Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with healing. Ayan po. Hello po sa inyo ha. Mahingot to, sir. Saan ito pamatay na to? Lain akong lawas. Lain akong lawas mo raw ko. Lain paminaw. Paspas yung ginawa. Pas pa ang ginawa. Sakit ang lawas. Sakit ang Murag lawas. mga kuan. Mga natumba. Marag natumba. Sa pagyan. Sakit kapon ang ulo. Sakit ka po ng ulo. Mm. Sa pa. Ang kuan. Mura ba yung na ang kuan. Napinakalimtan. Kuan lang. Kani Ito ubo. ubod eh. Naubod eh. Asa naman siya ma'am? Natulog na? O, pahuway. Wala dyan. Pakuha dyan. Sa pagyan. Kuan lang. Likod. Wala okay rin likod. Sakit kamay. Sakit po di. Anak tong kuan taas na kong BP. So, Ano sa mga taas? taas na kayo. Lapas man to 130. Kagag cake lemon. Nagdala si sir. Hindi ko makaon. Ano sa naman mo ha? Kanira? Mas taas man to kaysa akong ikuan. Dati 130 man to. Ato niya abot mag 140. Sabi ko kung pero nino kay tubig. Oo, sino yung tubig. Sa pagyan sir. Mo lang. Pero ang kuhan, ang sige pinaka number 1 yun yung murag nga mawala yun. Sa man. Kanang mo kuan. Kani kalit og sakit akong dito. Bukat. May time mo sakit. Di mo ko dinood permanente. Pero kung murag mo kuan ba sakit mo. Kanang kadugay mo. Oh, kanang. Pero kana iniginhawa ni mo dili sakit. Kanang Dili. Adili man din Sana. sakit ini ginhawa. Mura lang og kanang kuan ba. murag sakit pag iya nga Oo, kuhan. sakit lagi iya. Mas mao kay hinulog og ginhawa. Kuan. Mas okay siya. Oo, kanang lalong nimo ginhawa ba. Mas okay siya. Hmm. Okay. Okay na, wala lain. Wala na. Wala kay shout out. Shout out na ko. Ang uwi sa asawa. Ay, sige. Salamat. Maglitson ta. Sige. Shout out kay Madam. Kumusta? Tulog na kada Madam? Sige. Ayan, shout out sa mga kaubanan ni Sir. Asa ka balay mo Sir? Karon? Sa likod sa Gmall. Perfect Homes. Perfect Homes. Ayan, shout out sa taga Perfect Homes, Digo City. Ayan. Davao del Sur. Ayan, nasa Sir Dre, ano? Sa telo sa inyo ha. Mga taga Perfect, mga taga Digos. Nasa Sir Dre ato ang tabangan sa iyang ginapamatis ng kalawasan. No? Nadungog man ninyo iyang istorya. Ato tabangan nga mamayo siyempre inabanan sa pagkampo sa Ginoo. No, kaya ba ginabuntag iyang love of my life akong giuna gilot. Nya karon na po siya, no? Sana lang no ato tabangan nga mamayo no niya. Siyempre tanan nga muduol rin sa kuha maning kamot nga mamaayo, no? Mga viewers nako, basig wala pa mo ka no. So manikamot ang mamayo si Sir sa di pamatay sa kalawatan. Ayan, shout out po sa mga suki sa Hilot diri sa Digo City, Davao del Sur, Mindanao. O sa mga viewers outside of the Philippines. My top 12 countries viewers. Ayan. Thank you so much for watching my YouTube channel. Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia, Philippines. Thank you so much for watching my YouTube channel guys. Siyempre, number 1 salamat ang Pilipinas. Maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu. Maraming salamat. Ayan, of course, sa mga mutana sa kuha, kung taga-asa ko, yan, location ako, taga Digo City ko guys, Barangay Suruan, First Club Street, Rabina, Compound, Purok Manga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, ayan. Yan, kung ganun naman kay friends ako, doon ako Facebook, may Facebook, Eric Hilot, ang Binisaya, Eric Hilot, ang traditional. So, ayan guys, so maghilot na ko karon, so kung karon na po ka nakakita ng video, kung mahilig kag traditional hilot, tanawan ni guys. No, nani siya parto ginadunga mo guna tutag ka siya. Walay edit diretso, no? Kung unsay kopyahan ni larga na, no? Ayan, please subscribe, i-click lang the notification bell para updated ka sa ako ang ginahilot matag adlaw. Na like, comment, yan. Mas nindot kung makashare ta guys. So ayan, shout out sa lahat ng mga subscribers nako, regular viewers. So love you guys. Maghilot nako. Barato rang barat turang star plug 300 rin isa.
Kaya pag 200 isa, tulo, 900. Sa sinsulol ka, mura ka. Sir, ang pwede dito sa kinan. Sir, Ah, ilisan ako kuhan. Ilisan ako og spark plug. Nya change oil. taon na gamit. Hindi na din sa flag. Oh, kung na. Surplus yan ano? Ang karin-karin isa. Ang karon pa. Nya kay hindi ko pangutana sa mga naay mga kuhan. Kasagaran daw sa kuhan, spark plug daw. Nasa kusog ng kuhan. Wala ba? Siya ka ng spark plug, magod sa una pa magod na. Pag mamalit ka, di magod na ilisan. Kaya ano, lang ginang siya no? Pilamday ko ang din yung sa kaon sa gasolina na. 700, matay ko sa bugos. Matanaw digos, round trip. 500. Nya, kuhan biya siya, dili biya siya. Kuhan nga sakyanan no? Transformer biya na no? Automatic man. Automatic. Paminaw ni mo, usok. Mga 7 liters. Katong pagmahal, kay kulang yung kayo ng 500, katong pagmahal. Ito sa? Dito doon at mga sir. Ang pangalan, Tinood, G.R. Lloyd.
Nadagang cake na sir mo. Hmm? Cake. Salamat, sir. Yung mga Ah, andaran mo sa pagbe. Yung battery. Saksak. Yung battery man yun. Saksak. Ilong ba't mo na? Gamitom din ako na ron. Ano siya ba? ano, Bill? Saan ka nagdalon?
Yan. Pila na ka nahilot siya? Ha? Pila na ka nahilot? Ikatulog. Katuluran? Oo. Ay ba? Sakit gamay ron.
mahilot pag hapon mo lang hupong ko ya. Kanang naghupong mahilot pag hapon mo. Nag? Naghupong naman. Upong? Oo. Nang paasa ko giwin ba? Oo. Yung magkagi-agay lang na. Hilot kayo ko ka ng grabing may gout na. Oo. Ganang gout, uric gout, higher than uric acid. Kaya, si uric gout, niagay mo na uric acid lang. Normal lang. Na pag di na mo saka ang dugo, di na mo circular, mato na mo sa agi sa juwen, muna na yung mamurot, muna na murag ng mga luya, Oo, nagkaman. gout eh. Gout, kung sa tawag na. Matabang. Tabang pa na. Pero, siyempre, undangan nagbawal, ano pa na. Hindi mo nagbawal, awa po ito mo. Kung mo ka balogog ni undang ba siya? Bisa mo na gout na. Dapat, sa dili pa sa mong gout, mahilot na siya. Kaya once ma-circular na siya, baba na, dili na sa mong burot. Iburot mo gina, majority gina siya sa mga may gout na, wag gina mapahilot. Sanay lang yun sa tambal. May man itong tambal, gawa may sakit. Kung ano itong uric acid, pagkabalo ka naman na uric acid, mahirap Nadili naman kung uric atong panon anak, tanan mga dugo, may circular tanan, pati may blood, sugar, mga panukaw, tanan ba? Kung lakas ka, possible pag na-acid uric. Correct. Kaya nga naman, ang si high blood, nagikan na siya sa uric. Pag once na masaka atong uric acid, ang atong dugo mo sticky. Ano hinungdan nga ang ato ang high blood, musaka. Dili naman sa kasarkular tarong. Mura sa kumbaga sa generator, mura mo overhead. Pero ginuman naman sa tubig, di ba, normal, dili na mo high ang temperature. Sample lang ha, pati maparehas ko. Kauban na, puro na na maintenance nila. Ay, kanang maintenance sir, dili mo na sa tambal. Kung sa ganina siya, maintenance. Maintain lang. Ang atong gipangita, tambal. Kaya kung kanang maintenance, tambal pa na siya, undang na ka. Ano ka makamundang sa ato pa, wala maayo. Kanang high blood na, tuloro na kahilutan. Normal na. Correct. Tumatig yun na sa taas, gina. Kaya lang, di lang ka mapacheck up. Kaya pag magpa-check up ka, taas ka pa, taas ka, kanang inuman eh. Sige lang, kahit inom. Kapit na sa Honda. Sila, 500 below. Kapit na sa Limit. Tapos akong BP, hapit sa Limit. Sabay din na siya. Ang tao, di na mo high blood, kung dili mo taas ang uric. Imposible kayo, wag na hindi pangyayari na sa uric. Di man, matarong circular. Bila tambal. Ako tayo mahimak ko dyan, no? Wala nga maong po na yan. Amo gani advice ko kung tayo pa sa kuan o kuan pag atong sulti nga. Sir, naman ka sa kuan sir, ito man sir, ato tahan ko sa tampan. Yeah. Ang hindi ka sa okay. Wala pag konsentrahan sa sige tambal. Kidney. Pero ano kayo ka? Ano kayo ka? Ilang nga sige siya maintenance. Masukos mo sa tignan na ito nga. Ano, nakadaot ng tampan? Di ang tambal, di makadaot. Makaayo. Kaya lang, sa sobraan ng inom nimo, naagi mapiktahan. Pero hinon, dili pa patyaran. Iya mo di pagkakabog na ulog na tuig ng dagdag din sila. Yawa pa mundang. Ano man mundang? Wala kontong na. Kahit maayo. Dili na, analyze na to, dili gid siya. Kasi tambal sa iyang kuan, sa iyang kuan ka na injection. Injection sa tiyan. Ano yan din mo, nabalik ka lang sa grito nga katong smartwatch ba nga, musulti itong kuan na. Musulti ko, isa'y kuan na siya rawat, pagkakakuan, pag wala nito, mag-inject ka yun siya. May mo sa, tumamagin nila. Ako ganyan, bisa kong sa suod na ko siya. Kaila pa nang maparente pa na ko siya.
Pag nasa diferensya, nga di siya mudungat na, di ko maingon, hilutong ta ka. Ano naman? Kabalong ko ka na kung manghilutay ko, yung anong di makamingon, sa totoo pa. Wala ka na ako, dito ka sa tambal. Ano mo, ano? Dili po ko pwede mo approach mo. Di man kay on og imo tong hinaptan yan na natin pamasiyon Oh, niya lain. ako to sa Milan. Ikaw mag-ingon, na mamaayo ko. Wala, iman ko daw ba ano ano. Wala, dili siya pwede. Yan lang ikaw mismo. Kung papabitaw kita ani talaga mo to samo. Ya di kita padlang doktor. Pero kay kuan lagi kay naluoy po sa mama ni ato gyud doktor abalat balat na injection sa hospital. Ako to sa Facebook. Ingon siya nga. Sa iluan na dyan ko pa. Sige man dyan ingon nga dili ka pagpa-admit. Mahalag mamatay. Asa ay kita admit. Kaya kanilaging budget po. Jesus, kikidadon man dyan tanawan. Namatay sa hospital. Kasi iluan lagi may pa. Kaya gusto mo may maayo ka. Namatay ginoon siya. Madali ba? Namatay mo tatanan sir. Ako Wala man ay question. Ano pa pagdali? akong papa kaya ang findings ni kuan man sa dugo. Saman. Duhar ka kung lanoy ang iyang kuan iyang sa dugo gani kani leukemia. Duhar ka bulan. Kuha sir, moto ko sa dili. Akong kamot. Dilot. Dilot. Dili na yung hilot. Dilin dyan niya akong kamot. Pagkan dyan kong nahilot niya ako. Pagkan dyan kabangan. So, tuol po ha. Pagkan naman, di mo ko ang kuhan ko. Matagabi ko, mga iko ko customer. Mga iko ko customer, taga iko na po ko. Hindi isa lang yun, isa lang. Pero nga mga bato ng isa. Ano Nilalain man kadadlaw. diyan ka lang nang about dili ka sa mga Ha? ang uban na wa pag ito so tayo. Oo, wag yun. Ito kanina nagsunod, yan ito, rekomenda ka ito. Mga pulis man to. May zero to na yung pahilo. Nauuyong ka niya siya, ibalik niya siya. Lang may grabe niya. First time ba? Adult rate, ano rin, pilot, dito tandag. Sa loob na. Man sa France, Ano ako no? tandag. Dito mo wala pa sa signal. Oh. Dito sa San Francisco, 100 kilometers pa. Ano nagsabay? Hindi, nani sila rin. Pagkikray. Bigyan sa nagkanto sa iyang anak. Ang pas masusog. Ay, no. Wala sa kalagigyan ito. Okay naman, pag lalain na yung lawas ba? Ang doktor, wala findings, ano bitaw? Kung wala yung may findings ng pas mo, wala mo sa libro na. Yan, ta sir. Akan atau kemana sih? Oh, teman. Terus kena lagi. Oh. Ito kung papa, nakabalo pa lang yan ang kuwan ko. Hindi ito kung papaw ka ng tambal-tambal sa kuwan. Saya?
Pagsipa anak. Rasa man ano. Dua naman sa to. Rasa man. May kaisa ko dito. Tubuan ko sa subuan yan. Ang sabi mo, kapat anak, kapat anak. Kabulan niligikan sa yung pagbati ito. Di siya Sa tuwing kang sana matay. mga 6 years na naman. Sa tuwing ka. Sa 14 naman. 14? Ano ko, kuskatar? Basta pa. No. 2012, 13, 14, 15. Hanggang 15 mo. Naman hindi kayo maubos sa Bisa po na. Tuog ito, man, dari na po. Ana, babalin-balin ba? Ikot tanan Bisaya. Ang iyang tuhan at mga Bisaya, kanang tandok na yun. Atandok. Lisod man Ate ito, Biro. lisod man tandok kantong paak sa buyog, kay naman sa ulo. Pwede rin kung sa ito tayo. Tagyan ito ang katuwa, pati pagang iro, mga manap, mga samad, natulog. Pulang tas gano'n. Nangurugin bahala ko, kung sa iyang aeroplane, katuwa. Katong kuan mo, katong iya nga, kay pwede kita nang bimutan na napakan sa amin ang bihin na to sa Narabay pa akong mananapos ni Dugay. Wala lang. katong iya kay kalit kayo, kay karon na paaka no, karon mga alas 9 kay nag-jump na sa iyo kayo to. Alas 9. Pagkakuan ba yun? Pagka alas 7 din sa gabi. Isa kayo na ako naghilok ni Joshua. Ako. As mama. Siya, naman. Sabi ko minsan. Asa siya nakabalos ko ka? Bibi. Moros. Pasa-pasa lang. Kanang moros mo sa kuan. Katong may mga dati. Hindi na, kuha na lang, no? Sumpay na lang. Namin mga dati ko. Siligan na ako. Yeah. Guwapo siya mo. Gwapo siya may gwapo, manilot. Na. Wala. Guwapo siya. Ang gwapo lang, manilot. Okay, pagpasok siya, guwapo rin ito. Gusto ko yung asawa. Ayan. Gwapo lang, mahilot. Dili lagi lang ingon lagi nung gwapo mo kung mahilotay. Ito, dili lagi ito isa. Ang ilang giingon lang nga gwapo lang, mahilot ra. Masig kita sila kapalit ba? Masig masoko ilang manong. Masuko lang ba? Dito to, okay, gwapo, mahilot. Si gwapo, mahilot. Gwapo, mahilot. Siyempre ka mamina po. Mga soko ang ilang manong, maginaw niya ka mahilot. Dito to, pahilot. Yun naman. Sa kako. Pati ang hilot ito. Uy, Ay, kuwato'y bati ato. Bati pa dyan mahilot. Rekomenda ra dito niya, iya ditong sir. Itong ganina mang. Wala kami saya, gana di-rekomenda ganyan. Sana ako mag-dito, bro. Pangkuan man, bro. Yung hilot dyan na kan. Napan doon, ay napan. Napan, luparan, napan. Sunod sa Aropara, na. Sunod atong na ito lego, atong ligo. Mo na, sumpay ito. Ato. Hindi mo alam kino. Ada ka siguro tayo dito. Ibabaw sa Scriptures Park pa. Scripture. Mingaw man, no? Naman ang malay sa murag ikuan nila ba, murag himong site ba. Tayo dagas tumoy. Ito ko, muagi ka dito. Alas 10 gabi eh. Wala pa dito sa pag. Tama, Jog. Asali ka mo ato. Napabay muagi? Asali ka mo ato. Hindi ba ganyan? Kato sa banang tanong, asa ka, napan na sa nasahin. 150 kayo ang cliente dito. Pakiyaw sa kuwan. Sa pidikat. Ito rin kayo kadali sa scripture. Pag mag-suroy, ito rin mo nito. Open. Tupilag disintos. Walahin na makita mo, pati naman yung daan. Wala naman. Wala na. Wapor mo dito sa sauna. Pero wala na. Kanang yatin. Wala na. Sagda na. Pero katiman nun to niya, ibalik na po nilagpos mo. Kuwan man po to. Daga mo kabalo. Pag may kabalo. Daga mo. Tira mo nakabalong, inilawas na. Ang nagsultira po tong customer. Wala naman. Sana makasuroy mo dito kay ilang mga bato ng mubo.
Ginahan man dito sa bagat sa daanan na alay. Ang kuan. Kulahay naman kayo tahan. Wala Sa nila pakiting nakuha. malawa. Nindot ta maligo pero nagkuha mapunto sa ibabaw eh. Wari. Nagkware po para kay lubuga po. Mo na nakadawat ka na kay kuan mo. Sa una na lang maligo na. Mas Muna una sumpay sa kuano. Kanang park diha. Saan na din park diha? sa kuan kana siya nga Iko? tubig, dili kana siya nga tubig, mo na padung Riverside Park. Mas gikan Riverside Park. Kanang Eco Park diha asam na nga sapa din sumpay. Ano mo pa na isa pa na kuan na daw mura na og Kuha na kana. siya. Pero patay man na. Oh, kuan ka ni flowing ay si flowing. Tugod tugod. Kuha lang siya ba no? Hindi man mudagan. Dili ka na. Hindi mudagan. Managhan lang nag-ulan. Kan siya nag-isda diha ba? Dakhan. Kating May isda na. Kaya mo. Naagon din ako mo. Ano ba may isda god? Kuha na matapos nilang mga gapno. Naagap-igap samo kay. Ano lang tayo gapno. Alam na nag Ang dili pwede liguan ron ang dawis. katong Ay kuan. mamaak sa lubok. Wala na dakpan na. Saan dapat? Nakuan na to kuan ka tong butiti. Nadakpan lagi ginahan. Inahan Ay dito. mga parente. Ay mo ba? Ano pa mo kay parente? Testing lang kog ligo dito nga mag-break kag buslot, asamot. Dapat nakuan na to, dapat na mo volunteer niya kay katong isa nga kuan pagpaak sa iyang ginong gidakop. Oh, ginako. Oh, Nya. mo man to nakuan niya pero nakagipon. O iya kay wa din Dapat parente. kabuk nipo no? Gaabot lang. Oh, murag ka na gwapo lagi gigipon, mura og naka-kulgit. Ingon kay murag alimatok din mo to. Murag alimatok. Ina sulti mo limato. Dili kanang kuan. Kagabay pa ka ng alimato. Ni dako mo lagi kito. Ako may nipo ng alimatok. Wala ay ikaw mo ka masama na wala man malangkat ng panit. Langkat mo gud grabe po lang bato ka makalangkat mo sa panet. Tapos isa pa ang alimatok, di mo na dali kahawa, inigpa ka na di mo na nagkahawa. Pilit mo. Kanton pa ng imo. Oh, Panit ato di na namatay ato. pilit mo mang kuan, pilit mo ng alimatok kung asa na siya ni paak. Di mo na siya ana nga inigpaak hawa na yun. Mura mo naglamok. Yawa. Malaylo sa tagligo. Kay delikado ligo. Okay, mo naman. Ayun, ikaw ligo kasi ikaw din may makadakop siya. Ayay, patay. Kalawan kay na. Kalawan mo kay Nabay. Yay! Napay award ang makadakop. Adagan kay manisip. Ay, Ano sa mukha ni. Kung napay award ang mapaakan, hindi ko ano. Ako napaakan, ako Oh. pinakauna. Kung nay makadako punta ka na, nagay yung maligo.